o mahalon ko na ikaw patay. Tungod sa ilabihan kong kasuko, gitalikdan ko ikaw sa makadyo. Apan, uban, ang ugmang walay paglubad, kaluyan ko ikaw. Nagingon ang Ginoo, ang imong manunubos. Alam ka na ko, sa mag-init sa panahon ni Noe. Sa dihang nanumpa ako, nga dili na gayon, panunupal ang kalibutan. Ipanumpa ko sa, nga dili na gayon ako masubok kanimo, ni kastiguhon ko pa ikaw. Mga tumpak ang kamukiran, ingon man ang kabungturan. Apan ang hugma ko kanimo, dili gayon mulban. O dili usab mahalaw, ang akong kasabutan sa pakigdain nga akong gihimuuman kanimo. Nagingon ang Ginoo nga naluoy kanimo. Ang Ginoo ingon, o sinakit o dinaog-daog nga syudad, o walay nag-ipay. Ipahiluna ko ang imong mga sukaranan, dinayan-dayanan sa mahalon nga mga bato. Dayan-dayanan ko sa mga sapero ang imong mga tore. Butangan ko mga haspi ang imong mga ganghaan. O ang imong mga kuta, dayan-dayanan ko alahas. Pangunayan ko pagtudlo ang tanan mo mulupyo. O muuswag unya sila patay. Ang katarong maoy makapalig-on kanino. O dili ka nila daog-daogon. Kay dili ka man mahadlok. O ipalayo ka sa kalisaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.